Nakaplagan sa mga miyembro sa Task Force Basilan ang usa ka improvised explosive device sa barangay Sirunggun, Haji Muhammad Ajul, Basilan Province niadtong Martes, Setyembre 6, 2022 sa usa ka abandonadong lugar. Sumala ni Brigadier General Domingo Goboy, Commander sa Joint Task Force Basilan, ang mga component sa IED naglakip sa duha ka round sa rocket-propelled grenade high explosive, usa ka round sa 40mm high explosive grenade launcher, upat ka non-electric blasting cups, commercial nga detonating cord o commercial time fuse. Usa ka kasaligang tinubdan ni pahibaw sa militar nga dunay gipangtago nga mga gamit panggubat ug bomba sa usa ka abandonadong balay sa Setyo Marang-Marang, Tuburan Proper, Haji Muhammad Ajul. Ang mga gamit matod sa militar gipanag-iyahan sa usa ka ginganlag Tawakal Bayali alias Jaber ug iyang kauban nga giila sa tawag nga Mudsfal nga sakop sa Abu Sayyaf Group ubo sa subleader nga si Pasil Bayali alias Kera. Subay sa impormasyon, daling gisubay sa mga miyembro sa 39th Explosive Ordnance Disposal Team ang lugar aron luwas nga makuha ang butang ug uban pang sangkap sa IED. Gidayeg ni Lieutenant General Alfredo Rosario Jr., Commander sa Western Mindanao Command, ang tropa sa Joint Task Force Basilan sa pagpugong sa mga miyembro sa Abu Sayyaf nga musabwag og posibleng kagubot sa lugar ug sa barangay sa komunidad sa Haji Muhammad Ajul. Samtang sa laing bahin, voluntaryong misurrender ang usa ka miyembro sa Abu Sayyaf Group sa lokal nga panggamhanan sa Tipo-Tipo Municipality, probinsya sa Basilan kagahapon, Setyembre 7, 2022. Giilan ni Tipo-Tipo Municipality Mayor Arkham Estarul ang misurrender nga ASG member nga si Muwads Aya nga kanhing miyembro ni Subleader Furuji Indama, 23 anyos nga residente sa barangay Silangkum, Tipo-Tipo. Formal nga gipresenta si Muwads Aya ngadto kay Lieutenant Colonel Cyril Santander, Commanding Officer sa 8th Infantry Battalion sa Philippine Army. Dala ni Aya ang iyang M1 Garand rifle sa iyang pagsurrender. Matud ni ini, gusto na niyang manginabuhing malinawon. Matud ni Lieutenant Santander, andam silang mudawat ug mutabang sa mga tawo nga gustong magbag-o ug manginabuhi nga gawas nun ug malipayon uban sa ilang pamilya. Panawagan ni Santander nga unta mobalik na sa sabakan sa balaod ang ubang miyembro sa Abu Sayyaf aron mas mulambo na ang lungsod sa Tipo-Tipo ug ang tibuok probinsya sa Basilan. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe.